Nalipong ram ko kalit nga aran sang lipong nga na sa nga tanan grabe jud. Mao ray ang nahinumduman nga grabe jud nahang lipong nga. Pagman, o ana natumba nam day ko. Good morning tong tanan. Ako ra pud ni si Tervers. Karong adlaw Sabado, February 4. Kamera dari nabilin ako si Aliara o si Janjan. Tatire birthday narong Kuya Lister tatire. Wa pa day ini pagkaugma. Ah. Sa mayo. Nasa po mag-birthday Kuya Lister tatire. Ugma. Ang gritas Kuya Lister ugma tatire. Dito na daan na. Happy birthday Kuya Lister. Diyan mo siya guys. Corn beef o itlog. Kaya pa buwad. Nadi mo din mo ning buwad lagi. Buwad nga kuan budloy. Tapos nanay si tatay o si Porami sa ubay. Kuya sa pak tatire. Lagi, panitan day. Gumingaw ka ado dari di ay. Day, gumingaw ka ado. No. Ngit-ngit pa gajud. Ang sabay mo para sa dahil ng itlog. Ako magtimpla ko kuan. Choco drink man eh. Kilok kang imong luto ah. Bata na tatire. Di kan siguwang nilay. Masumay ang naong ro magisangla. Na napaksi. Tapira ng ingana tatire. Nag-20 tatire. Ha? Nag-20 ng ingana tatire. Bawo amo kumasayod kay si Promi madali nagpalit. Karang ngawag atong bahay day. Ang ngawag atong pamadyo. Nandiyan matukaran ko day, ikaw magtabang na ho day. Nandiyan matukaran ko, ikaw magtabang na ho. Saan ko rin mo? Ang pabalak mong tatire. Kaya di makamakadaog. Ito nga ralaman ka day, kaya di mo na mahurot kadaghan man. Ha? Init para man day. Hindi ko na lang corn beef. Kaya kuan. Tapos. Mantika man eh. Hindi ko na lang makaon kaya ngilad. Kano saan niluto ah? Gini ha. Ay guys, manihapon. Manihapon. Mahaw ta. Boda man sa daan. Lamin ng buwad sa lamin ng buwad sa buntag. Nda, i-subscribe ko nito kuan guys. Channel ni Janmark. And Mark Burato. Mara, YouTube. Yamara to. Sabi nga sa amin. Kung marami pa maha, magtukas ako sa iro. Kalupon ng mga iro. Ag lutong alyana, wala mag-itilok. Gawin naman yung taon. Deo! Kuwara deo, plato rin. Patatugasan dahi. Subus alyana rong maanad. Deo! Tuan, pag-iro. Buwad, nagilang suwa. Gusi-gusiun. Wala sila mag-iilog. Day, plato. Ibatang sa hugasan, Dayo. Ha? Ibatang sa hugasan ng plato. Kanang green. Ang Kana. plato tati, ang baso tatire. Apel po, very good. Ang subus-subus, aliana, rumaanad. Yan na. Arong ikaw na may mahugas, no? Ibatangan pag corn beef. Hindi magmahay. Magtuwa sa pagkuskuan guys, iro. Hindi nga man maghipasuran sa kusina. Maramig pamahaw ni Aliana. Nza. Ako buhatan ron, mag-isasutura sa laman takay. Uwan, sakit agang kusun, daga ko. Igor akong nahugas sa plato. Nang nilhig. Nang nilhig sa CR. Maura ang gibuhat. Gapuin ako. Sakit magang puson. Madaga lagi ko. Basta madaga ko magkalunsaman ko. Ganiha, abanan tanis Aliana. Hindi na nagtatay kay. Ni abang mas Florami og suundoy og sakdanan. Sige, gingan si nanay nga. Sige na Aliana, pagilis na kay ubanta.
Nagduduha ba siya? Uban mo nagduduha man kag uban day. Kuha ka ng uban kay? Kayo mo. Karamong ka. Ngayon nga, mag-ilis na kunay. May sisada. Dato'y may di lamang kunay. Sa paghaman, final lang gano'n. Kapit sa lanay mo larga. Kana lagi yan na. Di lamang kunay kay naaman bitaw na res tita Tiri. Ngayon sisa. Mahalig kag matukaran kunay. Mahalig kag matukaran ko? Mahalig man. Des ni Agi, des ang adlaw. Katong na birthday ni Kim. Diya mas Aliana dadto. Nakita man siya ang gitabang ko dadto. Dito karang ko. Nadlak ka day. Oo. Pinanggari ko nimo. Pinangga. Madlik siya ang matukarang ko. Kaya das ang adlaw. Das February 2. Katong birthday ni Kim Kim. Kuha dyan ko magdawa mo na itong tukarang ko. Kay, lagi, nalingaw ko sa mga bata. Baka nagpaduwa mama ni Kim. Nagpaduwaan dyan mo to. Nalingaw ko na itong tutan. Warang natapad na nga. Andiya. Nalipang ram kong kalit. Nga aran dyan lipang nga sa nga tanan. Grabe dyan. Mawari ang nahinumduman nga. Grabe dyan na hang lipang nga. Pagman, natumba ng day ko. Mga gali kay nasaw ko ni Ate Flor Dili sa umi-im-im. Kalitra. Bawa ni ang sakit. Kukusabot. Tatiri. Kalitra din siya. Alam, lain-lain mo klases ang atake. Naisahin magbagot-bot kung burbuang. Namawa ko sa nga naanguna. Niya pa isahay. Kanang malipang liko kaadyo. Diyan matumba. Ang lipang nga nahan. Diyan mo rito nakadjang ako. Kakita rin pas Aliana. Diyan mga ito. Gitabang ko nila. O kung kibawagan siyang forma. Baw. Iyan sa ko nila. Kitabang tatiri. Kay, iyan sa may forma. Kitabang tatiri. Kita sa Aliana. Katong nauli anak ko sa Aliana. Sige pumunta na. Tita Tiri na sila ka tita. Tita Tiri na sa ka tita Tiri. Sige nga. Tukarang ko dahil. Nagpaway sa kuday. Kaya naghuman nagtukarang. Kaya walang kang lawas. Kapoy ka. Diyo mo ito naglubog-lubog. Ulit silang Catherine nila kuan. Kim. Bahala na. O karagapon bisag tukaran. Basta kay inigkahaman. Makamatara gihapon. Buhi pa. Kanang ang kantas Kuya Listin ang ilang birthday ugma tatiri. La, kanta ko no happy birthday advance Mariano. Kay mo kanta ko no sa Aliana. Karon na kantahan tatiri. Karon. Happy birthday Kuya Listir. Happy birthday Kuya Listir. Happy birthday Kuya Listir. Happy birthday Kuya Listir. Yehe. Mo siguro pong gitukaran ko radto kay ko pod na padung pod kumadaga. Ngan ano mga zina. Basta gajud padung kumadaga. Ako ang majud ko at atakihon. Pero paghaman na to, bas kagramang gihapon. Bas gihapon. Basta, bahala na ng epilepsy. Binuo lang yung bahala dani. Laay di ay. Basta, uwa di hagdan na yung katay. Mingaw. Mingaw ka? Nagmahay na ka? Ha? Nagmahay na ka waka mo uban? Nagmahay. Ha? Nagmahay. Nagmahay lagi nga. Ang gataho ka. Nagmahay lagi. Nga nagmahay man? Naukuman na nila. Ang ka magkamuuban. Gida, bitaw ka. Wakamuuban. Ingin man ka di lamang kumuuban ay. Kana bitaw na rin tita Tiri. Ingin man ka. Adik man pug ka. Ako nga sa darin mabilin. Nga namas ko dyan dyan. Ay, huwas ako yung buhatan nun guys. Pahuway sa ako. Kaya nadaga lagi. Sakit agang kuan. Pusun. Nga na siya kumadaga ko. Sakit agang pusun. Baw. Sakit agang pusun. Kapangat. Lamintag na eh. Sadyo ko magminupos. Or maundan na ng dugo. Kay saag ka adyo kada buwan. Sakit sa pusun. Pangat. Labad sa sakit sa pusun. Kapoy. Asang kuhaan sa ilan nagmadre. Diyan naghaman magkuhaan ako, maglubog-lubog. Paway sa ako. Tari ta. Abi. Ikilig si Aliana. Ilag wapay taligsik. Mahonong. Mahaw.
Wa mas tatay. Ha? To sila sa ubay, nang pa X-ray. Namuak, wala hinungi di ay. Ha. Angay dari aguntingan. Tapos lain pa rin color. Ha. Gana, uy. Di mo ko kaabot day sa Madri. Habog man. Pero mo sa turo ni. Gagmay man. Init na day. At sa pagsabot-sagbot ha, uraghan at giliw-gilo na. Hapit na po sila makaani. Sunod adlaw, abis na na. Kaway sa ko maglubog-lubog sa kurot do kay sakit agang bulig kawang, sakit agang puson, ngano na ba ni? Kapungat ning madagat ha. Damaro to guys. Nandiyan na pod kay maglubog-lubog sa ko kasi sakit agang puson. Bye-bye. Bye-bye day. Bye-bye.